Malampusong natapos sa 13 ka mga kanhi-rebelde sa Davao Oriental sulod sa kapintulo ka bulan nga training ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Ato sa closing ug completion ceremony sa unang batch sa ICLIP beneficiaries niadtong Hulyo 19 sa Happy Home Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan, Mati City. Nagpadayag sa ilang pasalamat ang kanhing mga rebelde sa probinsyal nga gobyerno ug sa mga partner agencies niini nga maoy nitabang ug nigiya kanila sa tama nga direksyon sa kinabuhi. Sumala ni Department of the Interior and Local Government Provincial Director Orly Cabawbaw ubos sa ICLIP program matag FRs nakatakdang makadawat og 65,000 pesos isip livelihood assistance gikan sa national government nga ilang gilauman madawat sunod bulan. Naikapin 2 million pesos sab ang nakatakdang i-award sa mga kanhi-rebelde hulip sa gisurrender nga mga armas. Atol sa seremonya, gidawat sa mga kanhi-rebelde ang Certificate of Completion gikan sa DepEd Mati City Division alang sa malampusong paghuman sa 150 hours sa Inventory of Alternative Learning System kun ALS ubos sa 3 levels nga gilangkuban sa 5 alang sa Basic Literacy Program, 19 alang sa elementary level ug 9 alang sa secondary level. Mitunol sabang TESDA og Learners Certificate of Training alang sa 181 hours sa competency requirements sa Masonry National Certificate 2 ubos sa Philippine TVET Competency Assessment and Certification System. Matag certificate, dunay training allowance nga 2,000 pesos alang sa matag benepisyaryo. Duna say gipanghatag sa mga completers nga mga certificate gikan sa Provincial Veterinary Office, Rural Entrepreneurship Advocacy for Change Program sa Provincial Government, Department of Information and Communication Technology ug faith-based partners sama sa Northern Davao Mission of Seventh-day Adventist. Gawa sa financial assistance, educational services ug livelihood and skills trainings, duna say gihatag nga serbisyo aron mapalambo pa sa kanhing mga rebelde ang ilang psychological, spiritual ug moral well-being. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.